Si Mayor Cindy Chan sa siyudad sa Lapu-Lapu ni Pasali, nga wa nay naong og nga nila kay pamutang og mga tarpaulins, ipamutang og mga truck, ipamutang og mga sakyanan. Tangtango na nilang tanan nilang naong og ngan. Kay motuma na sila sa sugo sa Department of Interior and Local Governments DILG sa iyang anti-EPAL campaign. Apparently, wa kadawat sa memo gikan siyang inahan ang anak ni Mayor Cindy Chan. Si Barangay Kapitan Daday Chan sa Basak sa siyudad sa Lapu-Lapu, Tanawa, nagpadayon ang pagpa-EPAL. Nagpadayon ang pagpapating. Usa ni Kaminterio dias Barangay Marigondon sa siyudad sa Lapu-Lapu. Gawas na sa Barangay Basak, pero Tanawa, niabot ang mga tents ug mga lingkuranan nga gibutang nga dili sang naong, dili sang ngan hasas naong. Mayor Cindy Chan, hipusa palihog ning iat sa imong anak. Kada kung sagpa ini sa imong pasalig nga wa nay EPAL di siyudad sa Lapu-Lapu, imong anak si Daday Chan mo labing unang isupak sa imong pasalig. Hipusa na ni ninyo, nahinay ka naman ninyo printa, hipusa na ni. Or papasa na ni. Makasabot rin mga tao, taptapan na ninyo og tarpaulin, laing tarpaulin. Tapakan ba lang? Okay. Or pintalan na puti. Aron, o butangan ninyo sa seal sa siyudad sa Lapu-Lapu, huwag mo question. Butangan ninyo istatuang Lapu-Lapu, ang simbolo ni Lapu-Lapu, mahimo rin yun. Ayaw na ang inyong naong o inyong ngan, kay luod na kayo na diya siyudad sa Lapu-Lapu. So, Barangay Kapitan Daday Chan, kumusta man imong link sa Shopee at itong imong gipanuloob na nagsigaw-sigaw ni mong mga attire, i-flex ni mo dito sa Europa. Wa pa makahatag og link sa Shopee. Undanga ang imong pakauwaw. Undanga ang imong paugat. Undanga ang imong papating. Gawas lang kung maka-justify ka nga imo ni personal nga kwarta ang imong gipamalit o mga tents o mga plastic chairs nga gipangbarkahan diha og Chan Cares o gipangbarkahan sa imong ngan. Kuwang na lang mong ikulit o apil ang imong dagway, nakalapas ka sa daghan o yabot ng mga balaod. Ang most recent, ang DILG Memorandum Circular, gilawatan, niaging pipila ka semana. Last month, gilawatan. Ang GAA 2036, gilawatan karon tuiga. Ang COA Memorandum Circular in 2013, na nagdili sa ini. O ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na nagdili og self-promotion ginamit ang kwarta sa gobyerno. Busa Barangay Kapitan Daday Chan, ikaw ang EPAL of the day. Hinaot, utuman kasugo sa imong inahan. Ug hinaot matinud-anon ang imong inahan si Mayor Cindy Chan na wa na'y tugutang mag-EPAL di siyudad sa Lapu-Lapu, pero ikaw murag kang exempted ano mong sugo sa imong inahan.